Taguig Rain. Just call me Rain. Taga Garcia Heights, Bahada ning Dakbayan sa Davao. From Garcia Heights, Davao City. Sa panahon karon Dolanday, lisod na mo kumpiyansa. The weather now, Dolanday. Don't kumpiyansa if you're not siguro. Basig, atakihon kag kawatan. The heart attack is coming. Ug mabiyaan kang luhaan. Until the bus is go away. Depart that terminal. Mabiyaan mo ka. Uyab na ko si Elmer Dolanday. I have a boyfriend, Elmer. Elmer is athletic. Play football, soccer, and streetball. Mahal ako si Elmer. I love Elmer very much. I give Elmer a tumbler because, you know, Elmer is hungry, thirsty. Aba na nga akong amiga nga si Monique. But my friend Monique, Murag na apo siya ikaw galingong tulumanon. Monique is, they have a own world, own channel, and own attitude. Sa tinood lang, suod man mi ni Monique Dolanday. To tell you honestly, Dolanday, me and Monique is very close. Bago mi nanarbaho, kagrupo mi sa una sa amuang dance troupe. Before we work together, we're a companionship of my dance troupe. Siya gid na ang bida sa grupo kay siya daw ang pinakamaayo mo sayaw. Monique is yes, that's true. Popular, very popular of my my group, Dolanday. Kung makasplit ko si Monique, katulo mo split. Me, 3 times split, but Monique is many times. Back tumbling, jablo, etc. Back dive, and swimming. Bisag ibabaw sa bola mo split siya. Yes, a split ball. Monique is like a split ball. I like split ball. Di na natulanganan pa Dolanday. It's a very, very long story, Kaya na Dolanday. ko'y matikdan kay Monique. Because I smell something fishy. Og din na nagsugod. Kiring gapnod sa kong And this is kinabuhi. the story of the struggle of my life. Og ini And this is angay tabo. what happened. That's it.
Narabi ko yung, skin asthma. Ha, bisag, tawang gabi na ha, nagyapong ka. Mahal, hindi na Ay, ko mahal. Labad akong ulo. Ay, inom pa ba? Sige na. Oy, ma-order pa ta. Sige na. Kasi mahal, di ba? Soy, man yung tinatawagan na ay. Dong, di ba? Kano na yung kanay, Dong? Inyong Soy, kanay. tama na, Soy. Hindi na ko, Soy. Manto pa kang convenience, Soy. Hindi na tayo mamalit, Soy. Ano, Soy? Likar ba na, Soy? Inom pa ta ba? Sige. Soy, ulit pa ta. Uli na ko, Soy. Ayaw ba? Hindi na nakakatulog, eh. Bito, dali lang ako ani kay Kwan. Ako kay Kwan man ko di na kay ay na kasi pulutan ng manok ug ganang mga shrimp. Ay kay nabi ko yung hubak, nabi ko skin asthma. Soy, di na ako matulog, Soy. Oh, diri lang ka matulog. Ay, naguliw, eh. Hubog naguya. Oo, di na katulog. Tulog na ako. Dili lagi, diri Saan lang. akong motor, B? Bisag, Diara na kay naraman tayo yung Kwan ang lolo dito sa yang Kwan mapayag siyang lolo dito ra ibutang. tanaw na ako kung motor, kay. Kung ano ba yan, Unsa? Sa motora oy. Di, kuhan mo. Aba man ako mag-fiber na. Convert, ano mo na good? Aki convert na rin na di ay. Atag ko na sa uyab sa una niya. Grabe jo kay kadong ba no? Ayun na, kay nana ko, Soy ron, di ba, Soy? Lagi, ayaw ba? Magsilos ko, ana. Ikaw Sinusa, sige na. ikaw good mo. Yung kanina na best good Sige, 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 tiwasan na ito sa kiss me. Di naman, natugta. Sige. Siya to. Sige na, oh. Inom ba? Imo na. Guys, kita sa mga likod. Sa mga ulo po na eh. Saan ba ni siya? Munip mo. Itandayan mo ni akong uyab. Kunin ko anong bit. Ayana ni ba? Igat yung kaayong. Ako na yung alsahan. Sama ka dyan ay. Gakos pa dyan. Ayana dyan ni ba? Kaning uyaba po din, itubod mo ka kusay. Dili ba? Dili ba? Dili ba? Da. Bayanan ni ilugan kay flirt yung kaayo ba? Soy, dali ba? Sabi ni ay magmatatabi. Ay, Monet! Monet, mata na, Bin! Soy, mata na! Ako ba din niya? Ako pa maka. Mga naluto ng barbecue. Ay, mga anak ko dahil balik ko na tagda. Dong, sumaya na ko ko, Dong. Dong. Mahal, mga ano ta? Oo, Ha? ano to si Monet ko? Bes, ako sa kong magpasukay sa ko ni Kwan ha, ni kanay mga yabang ha. Ni Kwan, Dong, Dong Elmer, sige na Dong Ben, nga sumaya ko Dong. Sa maligo ni, kay tuba kayo ni. Trawa ko, kita ka sa kong ban. Ako nang iligo ni akong tato, ay taka na akong bawal tato. Napaso magugol plan sa gold. Nalikuran ako itong plan sa ba. Tatato, di ko di. Oh, napatatuan ni Kwan, ang Kwan Markang Bungo. Mahal, ligo ta mahal. Adi ko, tuglo kayo. Ay, Kita lang, Mer. Kaya di mo na kalentura ko, Soy. Dili mo na maligo si Kwan. Oh, di kalentura ko. Day, nita ni Noy. Alam ka na, painit man, di init yun. Dihan na lang sa ka, bantayan na lang ng pagkaon. Ligo sa ko ha. Maligo sa ko, igang kayo. Ay, makaligo sa metri. Kwan ha, bes ha.
Ken! Kasanay tago tong be, motong ko ha. Alala ko niya kung sukay motong sa ko. Sa man yung bayanan ni nagsungay-sungay mo sa akong kuwan, Soy. Wala sukay yun, isalom ko. Kaya pasukay ala ko naman, sukayan ka. Sa man dyan eh. Ayun, na silang doon, naglagot pa dyan ka ng bayhana ba? Tuma sa kulo sukay ko, tumang sa kuwa. Sige, tubang. Aso na is tubangan na. Sige na. Ay, di. Sana gini mo naman. Day, isa pa, day. Dili na dyan eh, pwede ba? Lahit na dyan eh, ihang ko ano. Maligo na lang ko, may balag kalintura ko. Soy! Wato ko dira! Ayaw, may kalitura mo kaka. Sige lang, ayun ako! Lawas tubig. Oh, ano naligo mo ka? Wala naman ko'y kalintura, Soy. Iya lang kagainit kay ka, uni. Wala lagi wala. Ni aso Sangaya mo ko, lawas be. ko. Sangaya ko ba? Bugat kay ka, uy. Sumunay ko magani mo gisungay. Lagi kaan raman ko, niya ikaw, may dakot, biya kayo ka. Sangaya ko ba? Sige, Davis. Kamihan eh. Oo, oo. Katubang po. Katubang ko ba kanina? Ako, okay naman rin. Gisukay naman ko muna. Dali, Bi. Asa gusto ng pilato ba nga sumay? Oo, katubang ko ba? Asa na ito? Monik! Ayun, sige, palalom niya, Monik. Sakti na to siya baso eh. Uy. Ako baso ay ba oh? Bibi, oh. Oo. Okay, mabali mo na ito ni mo. Grabe. Ang kanina, wala mo. Pinato ba akong gusto ba? Sina? Oo. Say, nalabas! Waswasi po. Buka, oy. Anak ka! Magsipunay ka rin ang gusto ni mo. Sige kang katawa. Silosa kaya ka, best. Ayaw ko't Yan panginala, ang best. bukat mga ikabi. Grabe sa kay. Sa ibugat! Bigyan namin magtimbang ha. Balik na lang ako dito eh. Uy! Bahala ka dila! Kanbihanan ni silo. Balik ng tanik. Ano na, good? Sakdito siya, diri na ta. Sakdito siya, ako rin bahala na kay. Amiga, biya kami, anak. Uy! Sige, nanot ang sili pero Yes! kuyo ko na to si Monique. Ha? Ikaw ba nakamatikod na dyan ko ni mo lahi na dyan? Nga na sige matagkuy-kuyo ka ng munik. Sa nga naman sukuman ka nga, amiga man mo. Oh, amiga, mi, pero dapat kita lang duha ba? Mananaog senior sa mga. Di, daan siya na yung skuwago, doon siya kita Kasi Spider-Man. daan. Pakukot siya, o taga-anak kung di kita lang, magtanaw siya dito iya ha. Ikaw daw, ikaw, ganahan ka matanong sini ikaw, Rosa? Oh. Dili, syempre. Oh, di nga na po na yung batiyan ikaw, mamarang na magdili amiga. O sa Matisa? Tesa, soy. Nagsilos ka, soy? Oh, nagsilos ko. Tama ka.
Wa makayangay kasilos. Ano sa mga kayo? Kasi walay ang sweet bang kaayo mo. Mura magkamugan ni uyab. Katong nag-inom ta, nangatulog ta, kamoy nagtanday. Yang katong nangaligo ta, kamoy nagsungayay. Ako, asa man ko ato? Mabuga dito, di ba? Ikaw ba? Sige na, kita na rin mananaog Spider-Man ay nagkasuko. Ay ka. Lagi. Tara na. Dala, mauban ko ninyo. Bes, mauban ko niyo, bes. Ako lang bayad sa kuha. Ako lang, sa layo lang ko. Di lang ko mauban sa inyo, di lang ko matapan kaya kadistorbo. Marang scorer ninyo, di ba? Sa likod lang ko ninyo, ha? Sama, sa likod lang mo daw siya. Sama na. Sige na lang eh. Sige. Marang ka lang, napugos ka, bes? Ay, wala best koy. Kana ba? Soy, ito man kayo eh. Papalit ito ko ani makaon. Yan na. Karon na, god gutom na kay ko ba? Mamutan-aw na to, karoon pa ginay sa mukuan. Balik ko lang god niya eh. Sa muka, ginana niya. Itog na ka? Oh, gitog na po ko. Ano diba? Tulawa tayo, sabi wala mo na ikuha nito. Sinabagdak sa ko kay gitog na ko. Sabi sinihanan nyo ang ilang lingkuranan rin, marami lingkuranan, may kailangan. Yan na. Ng armchair, din yung uban diri di ay. Napagdala kong libro da. At na. Dong, wala na siya, Dong? Bes, wala na siya, Bes? Magawa at best. Sa Bes? Mo na daw. What are you doing? What am I doing? I'm doing my laundry. Last time you did it, you turned everything blue. The American flag. No one washes the flag. No Army one more. washes the flag. All right. Laundry, sheriff. Dong, naban lang ko diri, Dong, ha? Hoy, Wednesday, tama ko ganito kayo, na may tigulang dito, good mo dul-duol sa kuha niya, pag uman, mau kayo lang. usama ka dira best toy. Diri lang ko, tapad lang mo ko Dito diri. ka ba? Saan ka? Okay, sige, diri lang ko sa diri. Yeah, I know. Costume gives it away, huh, man? Ano ko diri diri ko? Your badge. Passport. Okay lang ka niya? Okay ra kayo ko diri, Dong. Soy, palitin ko pagkaon ba? Ay gutom, bayanan niya ba? Kana Spider-Man, kana. Biswa. Kulatahan na si Trabungko, kana. Kulatahan sa Trabungko. Biswa kay partner, bes. Excuse me, do I know you? Do I know you? Kaya nagsulog ko. Nagsulog ko stocking. Ako si Spider-Man. Pero tagbalayan version. Partner sa Miss Bebes. Luka pala niyo. Basta kaya lawas, wala. Nung ayoko ganun mo siya, kung dito rin, iso siyo karon. Wala, ayaw ka gul. Kaya kung magbantay ni mo. Nagbatek. Di mo man nag-iisulob ng stocking sa imong naong. Alangan nga ako nga si Spider-Man. Tagbalayan ni Disyon. Wakay di. Bubalin ko na rin. Pwede ka mag-uyab-uyab ng duha. Usa? Gastos ka rin, ikuha ka ka. Malimuod po ka dahil. Ay, pag inaanahan, talabi akong sinira, pabilasos ba? Gusto ka ito ka sa Cinema 6. Ito. Sinamatay sa matapan ko ba? Sino ka po sa ay, sa pao ka kaya. Snong, saan mo na nung? Dong, ikaw ko dong, okay, bastos ko, ano niya, dong. Mata na to. Tumagay ko, dong. Kita naman na ikaw anong Spider-Man day. Maura mo na Japon, bay mong damang. Buli na ko.
Buwanga ka ba, bastos? Okay ka? Salamat kayo nung gibas mo nung Isa na kami. dito, Oo, kapantay. dong. Ipapalit mo kung pagkaon sa isagon. Dong, dili lang ko mong gakos ko dong, dili lang ko tapan ko nimo dong, ha? Sabi yan, titapali na lang ko dili. Dili lang katapali ko dili. Sige, sige. Ay, Say! Nako dari oh! Ay, dari balik! Isa kay, usawa mo na ko ni isa. Kasi yung saon ng isa, ay, dari ba? Ah, huli na ko ay! Hala ka na! Bes, uban na tang uli, bes, uban na ta, bes. Isa. Uban na tang tulog yakon, bes. Uy, soy! Ang kasatas motor ni. Dong, ang kasatas motor ni mo, dong. Soy! Umamiya man ka. Say, mamaya! Asan na ito babae? Ano? Rick. Ay, bes. Say, bes, ay kung tawag bes ha. Magklaro kayo ng tabi. Ano man, ano man, ano man. Paminaw sa ko ba? Paminaw sa? Asa Asa man, man, sige, bes? mong duha. Ha? Wala, amigo kami, oy. Kasi amigo, pagtarong mo, ikaw babae, nagkagusto ka sa kuya? Oy, bes, lain na na Hindi yung na, mga... amiga. Pagtarong ka, Amiga ra ba mo? pagtarong! Amiga ra ba mo? Subok na kay kung nagkagusto ka, halay mo ka na na! Bes, ay ko ko na, bes, ako, amigo raman kay, amigo raman tang tulo, bes, ako, amigo raman ako tala sa mga uyang, bes, nga naman ka, bes. Kung amigo lang, ayaw sige, dikit-dikit sa kong uyab. Kaya kaba, ako walang uyab. Dili na yung Ako na dikit-dikit, normal raman na ako, bes. normal. Ang ing na, igat jug ka, barkay ka. Bes, nakastorya kasi kong inana, sakit ka ayo, bes. Usa ka rin. Sa'yo na yun. Anak ka, laban ka karon. Wala ko nilaban siya. Wala. Ayaw inalanang tao. Bes, kape kayo ka, bes. Mulakaw na lang ko, dong, mulakaw na lang ko, dong. Pili ka, Elmer. Kasi gusto ni mo ako? Ayaw, Ano eh? ayaw. Dito kasi dong, Elmer. Dong, mo-text lang ko ni mo, ha? Pagdalag ice, ha? Pagdalag ice. Sa mga amigo mo, ayaw mo pag-away, no? Saman mo. Sa'yo, amigo. Pili ko kay kang gwapo kay ka, iluma. Bye. Yan, kadahot mo naman. Inuod po gadayon. Sige na, ano lang ko. Naka na kayong tao sa masilingan, makadumang mawota. Anong maawa mo na ka? Titinood. Sige na, bes, dili na ako magdugay pag-istorya, bes. Kuha na lang, bes. Ayaw sa na ka maglaro. Dong, pagpalit og ice, tumato kas balay. Ah, pasensya na ka. Pasensya na ka, Monique, ha? Biganaan masagta ito mga panahon nga nagpag... Ayaw ko pasangin, eh. Ayaw ko pasangin, eh. Sige na, Dong. Ice na. Kaya na tayo magkita, ha? Sige, hala ka. Iris ko, isa ka number. Magdungag ko, isa ka number. Sige, ikaw, yan mo ka na ko. May nalanggani dolanday. Kay dili tinuod. Pinagdahom dyan ko nga rapod sila tinagwa ang relasyon. Eh kung tinuod pa to, kasi wala kong kahibaw ko siya, angay kong buhaton. Kamugay ko na usahay. Kakamoy suod kaayo. Apan,
mag-away mo tungod sa usa ka lalaki. Ay mangno lang sa mga friends. Dapat kabalo mo kung asar mo kutob. Ayaw kayo ninyo i-feel nga kamo ang uyab. Kaya malain o niya ang tinuod nga uyab. Napamatudan ako gimahal ko ni Elmer Dolanday. Munang malipayon kay ko. Padayon nga po na nga mong relasyon. O amiga nga po mi ni Monique. Pero mailhan mo nga na nagigamayng gap. Magsabay mi pero kami na lang ni Monique. Dili na kuyog ang akong uyab. Lisod na Harvard. Kasi dili ni gwapo pero gimahal ako ni. Ambot Waman unday ka panghambog ni. Kanaragid iyang ilising. Ay, salamat Dolanday and more power. Inyong suwat magtatampo. Rain.